Gipapirma kagahapon sa Brooklyn Nets ang mahuyang nga magduduwa nga si Jason Collins og kontrata nga mulanat hangtod mahuman ang 2013-2014 season sa NBA. Si Collins kinsa labing unang miangkong mahuyang nakahuman sa ikaduha niyang 10-day nga kontrata sa Nets. Sa balaod sa NBA, kinahanglang mo desisyon ang team kung ipabilin o buhian ang usa ka magduduwa nga makahuman og duha ka 10 ka adlaw nga kontrata. Kinahanglan sa Nets sa ilawom nga bahin ang presensya ni Collins tungod sa injury sa ilang sentro nga si Brook Collins ug bag-uhay lang nga si Kevin Garnett.